Karon mga idol ni abot na si Bay Ramon. Siya may nasukuan sa tuba in tao. Dore lagi nga nang kuan kuno ka kanang nasugo kuno ka og tuba. Unsa pagkaunsaan nalangay man si Bay Ramon. Kay niinom pa man siya daan ko sa kabo. Sakto kay sa kinilo nga bat amo ning isumsom. Pat tayo. Ano? Saan pa ba? Ikaw ang Ana. Kamari na mong dadag yung bat kay Asam nagikuha ninyo gyud? dito rin sa amis gikan. Sa amis ni mga idol oh, bato. Sana na ako. Pastilan, kalami pulutan. Pero wala nga kabot sa kinason. Naday po. Na, nagurot Ramon. Hoy, Bay Ramon, wa di ka mamili ko kinason ba? Ang mga saan nga kinasulti hurot na kuno ni Bay Ramon. Dilawi kay atong bawal na to. Imong kao bay, ihawa imong kao bay para makita ka imong kagwapo na oh. Dilawi ba? Amigo. Ah, Ikaw ba? still ano. Kadot pa di ka ba? Wala man yung problema man ni Cristibe kung dili kadulot si Bay Ramon. Kung dili mahilig si kalibang ni Bay Ramon, pwede na kilaw ko sa mga idol. Labi kini isumsum sa tuba mga idol. Alam mo yan ito tuba. Ha? Oy, salamat din sa mga amigo na tong taga Usamis, sa mga followers na mong bago di sa Usamis. Ara, nangilaw na po big bat. Pati nindota eh. Yang tuba na tuba yung Ang inaw ko. ay mo na. Imo na kay ikaw binagdaan na watak ibaw gimong kusmikos na nimo nga to. Mao man jud ay protocol man ni Cristibe. Kung kinsa tong nagpalit, mao sa tuy mo una og ilaw. Yate oh, murag bangaw eh. Pagtos ang baro. Ha? Pagtos. Uy, di maiglami na dor. Naman. Basta ang hangin mo liwag-liwag. Muha gini siya og kisong-kisong. Ano ko na suwat ko no be. Pero madara no? Madara ka. Tungkol may hangin nakamasig liwag-liwag. Pagtos na Mo na sabi yan kuha na ba? Usap lang. Timplada. Ha, guba may mong naong. Asluman. Aslong nga tuba day napalit ni Bay Ramon. Kaya akong kauban naguba man ang naw. Binagon awe. Umusuway. Kaya ra. Ay sabi. Mukaon sa kugbahat gamay bay. Dili pa rin ang tura. Kung kawag Ano sa may unahon ani bay kung mag-ilaw ta, ang tuba unahon inom. Kung ako'y pangutan-on man ni Cristibe, ang tuba gyud na og inom. Wala kay mahimo diha no lubot yok. Si Bay Ramon man akong gipangutan ako. Ilaw na kaon. May pong ni kuan mga idol ni Bay Ramon nga unahon gikon kinilaw. Pinag timpla ni ikaw? Dot tag timplada eh. Bakit mga idol? Ya. Tuba. Wala lang. Wala kakaabot. So, Lagi. Tuba nga giingon ni Bay Ramon nga unsa to paltos. Santos. Kay kisom-kisom. Wala og kapit naman. Sa baho pa lang daan sa tuba, nakahibalo na ko daakon sa ilasa. Dili na lang ko matingala sa akong ilok mamaurang bahua. Aslom-aslom na pod murag sinigang ba. Damay na natin. Mao na suka ba? Ya. Ay murag kisom-kisom man gyud. Kan-an gyud pugbat igo magkilaw. Ay magkuan inom. Nadugay-dugay ko kay dito ko babaw na. Duta ba? Bayas law ta. Gisugo day glaog sa kanding si Bay Ramon mga idol. Pero iyang gisaaran nga hapon na lang. Kay siya magpakondisyon pa man. Ako ano eh. Nakita lingaw-lingaw ro. Nakita mo rin eh. Ya ko mag Asa ro Roger? Turo sa maray. ha? Hapon makakuha. Ang hapon may buhubog naman ka na. Dili ba? Makuha gyud ko kay. Ni pasali ko ko na. Kaya yaw-yaw na. Maulian na ka na. Garo ko ha. Ano ko garo? Tabangan ka na mo. Eh makuha na. Garo ko sa giling. Ay sus, okay na magaras ba yun? Sa akong tanaw sa gisugo niya, murag dili gini magsilbi ba? Kay sa tanaw na ko, mahubog na ni siya. Unya, ning tungura si Bay Ramon ay gipangutana sa ako ah. Ikaw tirong kabay. Wa bay. So ko na bit rin ha. Sugod na ta? So ko na may mabato. Yay. Ang tawag ani, mao ba ni mani-mani? Sad ko na yung money. Lami kining klasiya sa bat nga nakuha sa kong amigo mga idol. Klase-klase lang, saksak sinagol. Batuli na bay? Tanaw ni mo bay? Ang uban bat pisot. Uy hala, pag-sure mo diha man yung Chris TV, o na ba di bat piso ng batuli? Ay sus ni mo inko pisot, pagka-ignorante lang yun ni mo yun. Lamang kayo gitawag ubat hangina, nasa gitawag ubat sudlutan. Pero walay problema, bisag sa may Ramon walay ngipon, makakaon raman. Ha? Sagot pa ni ko. Si Isberhel, wan ano ko kita Isberhel? Buhi pa Isberhel. Trabaho. Ah, tabaho di siya. Pasil. Pero pag birthday na ko, di anak ito magkapon no. Nakakita ba mo? Wala kakatima. Mana. Kaila pa kag tao, atong gayon na din ah. Pag-uwi na ko. Pero pagka hubog ni mo paghapon bay, kaila pa kag tao bay. Buno, hindi lang sa mali.
problema, malimot. Ang gitawag ba? Kini hadlok hayag kung tubig ka ba? Kaya di na kakailang tao ba? Ako ba, ganyan pa mo kumunta na ulit. Nakatilaw ka tong balbakuwa nga kuan. Kung ka kaon. Huwag mo kung paon, kay... Oh, nara sila na. Oy. Oy, boss. Pariana na imong mga amigo dere. Oo. Huh? Ah, tuba lagi pares na buta. Ay sus tuba dai. Tuba. Katunan na wag mauti amigo na mong taga-Osamis. Sa sunod tuig kuno puhon ang bat iya kuno daghanon para ang mga tiki-tiki boys malipay po kuno in town. Bay mo gyapon na bay. Si Bayramon ako unta pariban sino. Kaysa tanaw na ko oho man kayo og naon. Aba ko pa ka. Mayo na lang gani si Bayramon ni balibad na. Ning tungura si Bayramon na igi-istorya. Nagmahay siyang wala siya kabangayo na ko og kwarta. Na nung nang gawa ka mangayo ng kwarta wa ka para piso. Ikaw mo ko nimo kaya ako dangon na mangayo dago nimo para abi papusta mo haron kadaog ka. Mao gani. Kaya ka malo. Ano wala man sa kumaingni nimo ato. Ikaw sa gugod kay dayon naman itong duty ata. Unya, ano unsa ni tapos mong manok bay? Asus, primero tari ako ba katong akong bantam, sino bantam. Oo. Ay kontrab. Dako pag itaas. So sibo ko. Ah, tanawan lang. Kulatag may kumano bay. Ang tel. Ina na rin, tanawan lang ko. Imong kontra dako nga kontra. Sa mga milain. Apastan. Sure bay, oy partida pagigina. Ako man ko patong bata ng bayan. Gamay kay sama na ako kabantam. Oh. Murag kadlaso ng pitso. Yang yung kaduha. Yate bay no. Kato pagusaan sa ako mo. Sa cellphone. TV katong Nagbisyo ang puta. Hybrid pa kayo. Awa bro. Linggo-linggo lang ako. Upat na tuig lang ko to. Upatong ka tuig. Yang kontra. Magtuig lang to. Grabe no, bantam. Ang katong usa gipatong-patungan bantam. Pero Mupalo patay. Pila ka samad ang kontra bay? Pila ka samad? Awa na ko matanaw na ba kay. Wala na maato og ihap ni Bayramon ang samad mga idol. Madugay naman kuno kung iya pag-ipon. Pero ang imuhang kuan, ang kontra sa imuha, imuhang manok wala gid masamdi. wala pa. Nasamdan gamay, mong bantam. Ay, gamay na. Gamay ra kayo. Buka na gamay. Kudsukar ra pero buhi kayo bay. Aso, Mo tig baligya ni mo noon. Pili halin. ang gibaligyan ko, akong puwang basa katong dako. Pero bantam na ara. Okay kayo bay. Huwag may pusta niya. Umilaw ko na to sa tuwing. At tunga na siya. Taninduta no. Ang puwang basag di mo pili halin. Nisite. Tanginduta bay no. Pero nang wa ka anog ni ato bay nganong baligya ni mo nga portim dito maaway. Kanya ka po itari, iya lamang gitara. Awa may play pusta niya. Sa may puslana na to. Ang iyang manok, iya na lang kunong gibaligya para makapusta kuno siya. Kay kining pagpanari nila karon wala man ko nila paybawa. Puwerte kuno niyang nakaabiba. Ang iyang igsuon ni aksyon kabalaka. Kaya ang tag-iya sa kontra sa manok ni Bayramon lispura pa. Basig masukuon niya kuno ba. Nga si Bayramon puwerte nakaabiba. Saya lagi sige abi pada yang kontra akan ada mana boy puli. Oh. Oh, grabe. Ya, wag ko kibaw. Ano ni problema oy? Ini tak sempat ba kay. Abi ba mo? Oh, sakit ka gamay bay. May kiwa ka maghubos porol dito. Kinsa kito ni nga na maghubos porol bay? Si Bohol ang kinsa nga na? Ini si Kuan. Isa tinga na nadundor ka na sa kuluhan. Bohol. Ano ba maghubos na? Dahil hubos ko rin yung ganun taarin sa iyo. Kabihag ba? O pili. Ah. Ya may kiwa na masunod ni mo ning kuan bay. Ning hubos porol. Adil lang sa kuman. Puti mga kaglubot. Hindi ba kayo? Ano to? Oy, bay, puti mga kaglubot. Okay, kupulpusan. Ah, Puti ang lubot, kupulpusan. Makaingan ng mga tao ba? Siya nag-amigos pulis. oh, ito bro ba kay glubot? Ning tumura ang rapis ni Saka na. Bayramon. Bayramon do. Kanta na. Dapat ko ni spot na kinilaw. Ha? Dapat ko ni spot na Tungod ni si Bat ka kinilaw. Oh, katong gidana ko. Ah. Love me with all your heart. Grabe no? Love me with all your heart. Yeah, eh magkalubay, pakita imong naong nga gwapo ba katisoy. Ulutan, saging, ginamos.
Bat, ang bat. Okay kayo. Hoy, happy birthday! Happy birthday! Grabe, kuruga eh. Murag termos. Ah, grabe. Don't give me your love. Okay, Matsip, Matsip. Kurang ay. Murag magnitsod 6.7. Uyog kayo. I should not be when the sun Grabe, o mo na ni. Ah. when you open your heart. Bay, ang pangutana ni Roger og makapangumpay ba siya sa kanding ron? Ako tabangan ako. Ha? Tabangan ako. Abrag delikado dili na pangumday sa kanding si Bay Ramon. Maningkamot. Maningkamot dili maligid. Love me with all of your heart. Ha? Aw! All giving me all of these. Kailangan magbuha din. Ha? Tungod ni sapat. Lah. When we are Akrugoy. Burak idi paregriroy. Lah. Slang kayo, pero maklaro yung ish. Loy. Grabe no. Ah, grabe kuruga. 40 kuruga. Oh. 40 kuruga. Baymon, paminaw Baymon. Kuro kayo, bagong hinabuas nitso. Unya, dili sa vakansis kinantahay si Mamirto. Kay si Esperhil mo tabang magkanta ko no. Musikan boys ra kuno siya. Kung mga hubog, mga bayot ba ni silang duha? Kisleog be, kisleog. Sa liog, magkiskis na kuno silang duha. Wop, wop, wop. Giring dapitas, bay ramon, bisan di pa naglaing espiritu. Espiritu na sa tubaog sa kulapo. Ambot lang og magkapangumpay babakanis kanding ning tawhana. Pas mo gilabas atong kandinga. Sigawan niya ako kira! Basta Oy hala, wala na ni magkadimao. Ilog ng istasyonan sa radyo. Nairadyo ako, naasay radyo bombo. May payundango na lang nato ni, sayawo na lang nato ni siguro. Naunsa, ang moves ni Bay Ramon mura nagkagang nga napas mo.